Pinaagi ni mong segment, i-share na mo kaninyo mga kapuso, budget-friendly nga putahe, swak sa panglasa, ug dali ra gyud himuon. Tara atong tan-awon special recipe kini sa usa ka vlogger ug content creator sa Pinoy Cooking Recipes by Janet. Gikan sa California sa USA, si Janet Recano. Atong tan-awon. Sil, murag lagi. Makagutom na. nagpangita ako ron asa ta makakita ko tsinta. Wa may musuroy diri sa atong opisina. Mao jud, manuroy na lang ta online ani next maka-order jud ta ani. Pangita ta sa mga kapuso nato diha nga gusto nga mo share sa ilang kaugalingon nga recipe, i-post sa inyong FB account ang proseso sa pagpreparar niini gamit ang hashtag GMA Regional TV Live, hashtag Lami Siya Express sa kahigayunan nga ma-feature mo sa telebisyon.